5 ka tawo ang namatay sa sunog samtang 38 ka individual ang naangol sa dihang mibusikad ang bodega sa mga pabuto dito sa Marquez Drive, Tetuan niadtong Sabado sa hapon, Hunyo 29. Sa 5 ka tawo ang namatay sa sunog samtang 38 ka individual ang naangol sa dihang mibusikad ang bodega sa mga pabuto dito sa Marquez Drive, Tetuan niadtong Sabado sa hapon, Hunyo 29. Sa pinakaulahing report gikan sa City Fire Department, ang pagbuto nakaguba sa storage facility o sa duol nga residential area. Samtang 15 kalain pang mga istruktura ang nakaangkon og mga danyos. Daling gimando ni Mayor John Dalipe, mimando sa usa ka hingpit nga investigasyon. Iya usab nga gimanduan ang City Social Welfare and Development Office kon CSWDO sa paghatag sa tanang gikinahanglang tabang og suporta sa mga apektadong individual o pamilya, ilabi na niadtong nawad-an sa ilang kinabuhi. Giila sa Bureau of Fire ang mga biktima nga namatay sa pagbuto nga sila si Role Limen, 38 anyos, Miriam Daes Gregorio, 37 anyos, Arden Limen, 4 anyos, Erica May Lacas de Santos, 18 anyos, Junaline Enriquez Ramos, gibana-bana ang anaa sa 19 ngadto sa 20 anyos, ang partial nga ihap sa City Fire Department, 24 ka nasamdan, samtang sa City Disasters Risk Reduction and Management Office kun CDRRMO mitaho og 38 ang samdan. Lakip niini ang 30 ka mga individual nga nakahiagom og samad samtang 8 ang nakaangkon og grabe nga mga samad. Ang CSWDO nagpahigayon sa ilang assessment og profiling sa mga biktima. Gikataho ang sunog alas 4:14 sa hapon niadtong Sabado. Niabot sa second alarm status og nakontrolar pagka alas 6:40 sa gabi. Wala pa matino sa mga investigador sa kabomberuhan ang insaktong hinungdan sa pagbuto. Misaad og suporta si Zamboanga Mayor John Dalipe samtang nagpahigayon og investigasyon ang mga otoridad. Nanawagan usab ang mayor sa katawhan nga mag-amping kanunay aron malikay sa susamang panghitabo. Sa report gikan sa City Fire Department, ang pagbuto nakaguba sa storage facility ug sa duol nga mga residential area samtang 15 kalain pang mga istruktura ang nakaangkon og mga danyos. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Jun Tubilag, Newsline Philippines, stay safe.